Mga higala, kumusta? Mayang gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Sa makausapa kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ginoong Dios, salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa padayon paggihapon nga nagapugas sa binhi sa kaluwasan dinhis kahanginan. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini istasyon. Nga unta o Dios aduna pay daghang mga kalag nga makakaplag sa kaybalo sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga makapangalaga diha kanimo. Ginoong Dios, daghang salamat nga imong tubagon ug patalinghugan ang among mga pagampo, pagadawaton namong kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. By the way, sa dili patamo irog pagyod sa unahan, ato diayng i-great og happy birthday ni Sister Tilde Marikit diha sa Nazaret. So igsoon, happy birthday and may the Lord God bless you. Okay, ato ning basahon ni sir, maayong udto kanunay ming nagsunod sa inyong programa. Maayo unta sir kung makabisita ka diri sa among lugar sa Calatrava, Negros, kay malipay gyud mi nga amo kang makita personal, kay sige rami og paminaw sa inyong programa unya wa mi kakita personal. Ang inyong simbahan diri sa amoa sir dili kaayo duol, dili pud layo, unya daplin raman sa karsada sir. Salamat sa pagbasa. Okay, mahitungod anang imong handom tingali from time to time, time will come nga itugot sa kahigayunan nga makabisita ta diha sa inyong lugar o dapit diha sa Calatrava, no, Negros. Nakakuan naman pud ta dinha, nakasuroy-suroy naman pud ta dinha o dinha sa kalain-laing dapit sa Negros Occidental. Unya diha sa Canlaon, Negros, ayaw mo kumpiyansa diha mga simbahan sa Seventh-day Adventist kay naay mga offshoot diha nga magsigsulod-sulod mga sdarm, unya kusog kay ni sila mukuha sa inyong simpatiya, ang tanang pagkabuutan o pagkamaayo ilang ipakita sa inyo. Unya hinay-hinay mo nga hatagan og kahigayunan nga medyo mo-tolerate na mo sa inyong gituhuan o gibarugan. Wala nga magamping mo diha sa Canlaon, Negros, kay kining mga tawhana ako lang ipahibalo sa inyo, musulod ning simbahan dili gid ni sila kahimo ug di makatingog, di makasulti. Unya ang ilang dadon ini nga kuan diha sa simbahan dili pakigdait kun dili pakigpahit, dili ang pagpalig-on sa imong pagtuo diha sulod sa iglesia kun dili ang pagpahuyang hinuon bahin niini nga iglesia. But God knows sa ilang mga panghuna-huna o kasing-kasing apan padayon ta nga magpabilin diha sa Ginoo. Okay, ni apatay basahon Brajon. Maayong hapon, fellowship sa sugod karong Sabado si
Julito ni ang nagpahibalo. Salamat. Okay, kana na ang brother Julito Arididon, no, diha sa kuan murag usa masad tingali magkaato brad no nga nakabig sa atong programa sa radyo. Sorry gyud kayo kay karong Sabado ang akong schedule is tambungon. Oh, gipa-schedule na ni Paririmi Sigarino, no? Muna nga salamat kayo. Siguro may lain pa mang fellowship dinha sa sugod o sa mga neighboring places diha dapita. Tingali tagaan tas Ginoo kay gayunan nga makabisita dinha. Salamat brother Julito Arididon sa imong pagpahibalo. Last text nga akong basahon. Kuya June, nag-andam na pod mi bisan layo-layo pa ang oras sa inyong programa. Taod-taod magkapundok na mi dili man gid kaayo madugay kay halidi man gud karon. Mauna nga ang kasagaran naara sa balay unya malipay mi pag-abot na sa inyong programa kuya. Okay, salamat kayo. Maunay mga klase sa mga tao nga ilang itagaan kanunay og importansya ang pulong sa Ginoo nga mapakaon ang ilang kalag. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Well, si Brother Libby, sa dili pa mag-aiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo sad siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan, no, kung diin gikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers, no, diing mga dapita o lugara. Okay, Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga suki, mga tigpaminaw kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon, mga tigpaminaw to sa radio, ang uban mga tigpaminaw nag-view sila sa ato nga programa through live sa Facebook. Mahigala kamong tanan karong gabi na kinasingkasing mo namo nga gina-welcome niini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Panahon na higala makasend mo og mga mensahe namoy mga importante nga mga messages, mga panimbayahon ninyo, inyong mga friends, mga minahas kinabuhi, or nabay mga birthday greetings, mga anniversaries, o uban pang mga okasyon higalang importante. So makapadangat mo diri sa ato nga programa, pwedeng mo text mo na mo ni Brother John, pwedeng aron mo sa comment section nato sa ato nga Facebook nga higala sa DYCM Bugo Adventist, no? So ang tanan atong gina-welcome karong gabi na. Kanya palihog na sad gyapon higala among ipahinomdom kanunay nga atong i-share ang ato nga programa parang mas daghan ang makapamati. Okay. Ato na ning sugdan sa pagbasa ang ato nga screen mga higala. Okay, niya si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John o happy Sabbath sa tanan brothers and sisters. So happy Sabbath also Sister Ginaline Lumuntad. Kanya niya po si Sister Gay Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat po Sister Gay Marie sa tulo ka mga heart o tulo ka mga kamot na nagpray. Thank you kaayo sa inyong pagpray kanunay o paghigugma nining ato nga programa. Kanya niya po si Pedro X. Drew. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Shout out ko sa akong tatay Pedro Nailon, Senior. Kanunay nga naminaw kada gabi from Bilyaba, Leyte. Okay na, may gabi sa Bilyaba, Leyte ni Pedro X. Drew. O niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Malipayong adlaw nga ipapahulay sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. Og maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So happy Sabbath Brother Nilo og may sa gabi ni Budia uban si mong family diri sa Bugo City. Niya po si Brother Ronilo, daghan gyud kaayong salamat ha Brother Ronilo. God bless you. God knows everything. Okay niya po si Hernan Pansoy. Sir, I'm watching
from Baguntaas, Valencia, Bukidnon. Shout out please sa mga Velasco family. Thanks. Okay, salamat kayo. Oh, mayong gabi sa tanan Pansoy. taga Baguntaas, Valencia, Bukidnon, no? Salamat sa inyong pag-view sa atong program. Thank you so much. Naka-soroy-soroy tasona diha. Yes, Baguntaas, Valencia niya. kuan sa talinha, nagasuroy-suroy gipud ta diha pod. So, thank you kayo. Continue ka. Bilib ko ang ilahang lugar o dapit bisas palibot sa mga dapita des imbisi. Sa akong panahon sa pagkuan dito bisag asa kalingi abunda kayo sa pagkaon. Pero dinhis ato abunda maghapon pagkaog na kwarta, pero dito may kwarta gwa abunda gyud ang pagkaon dito sa ilahang lugar. Buhi man kayo to, bisag wakay uma, manabang nagsangge. Ay, ako, honestly, brother Libby, wa man ko dito, dugay sa guto, ako mangumawa, sa ko manabang og sanggi, nakatabang ko kaduha, pero gipili nako nga manghagdaw kaysa manabang og sanggi, kay mas daghan man ang imong makuha kaysa mabahin nimo og manabang kagani. Hagdaw, kay ang mga tao dito og mag-uma, labi na tan-aw dahil bisag ingog kumagko ang puso puniton man dito sila bisag tagdangaw pa na ang puso basta naas agingay naas kasagbutan ay dili na nila kuan sa iluan na nila mo na nakanindot dito. So thank you sa taga Mindanao lalo na sa Valencia, Bukidnon nga nagsunod ning ato diha sa Baguntaas ug uban pa sa mga neighboring places diha. Thank you sa inyong pagpanood sa ato nga program. Okay, niapod si Michael Aurora. Happy Sabbath mga igsoon. Watching from Puyaw SDA Church, Ormoc City. So good evening no, Michael Aurora. Kanya niya po, nipagyod si Hernan Pansoy asa na dapit inyong station sir. Diya sa Bugo City. Diya sa Northern Cebu. Katapusan syudad sa Cebu. Niya diri ang Bugo City, niya diri ang DYCM FM. Okay, salamat kayo na Brother Hernan sa Baguntaas kay sa una mag-iagim ta paingon Simbisi, paingon sa Lakeview Academy. Dugay-dugay tan soro diya kay ta nag high school. Wa magi ko kaabot diya sa Morse University, Brother Libby, kanang di na nimo magian kay ang Lakeview makakuan maagim di gyapon no. Asa Ang Morse makuan ba nimo gyapon? Kung magkuan ka nga ris Valencia, Mountain View nga ris sa Lakeview? Magian ang Baguntaas. Oo. Ang Valencia are di muliko mga Baguntaas padong Simbisi. Yes. Karon syudad naman ang Valencia, Brother John. Oo. Okay, tuig man sa diha sa Musuan pod. Nagawas Ah. dito sa Lakeview sa una nag high school. Diha sa tas Musuan sa una. Okay, ato ning ipadayon ni apod si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat po sa mga heart nga gisend og kamot nga nagpray. Thank you kaayo. O niya po si Ila Lipalam. Mayong gabi Sir Ila. O ba ni Brother Johnny diha karon yung family. Ano mga silingan nato des mabuli des proxies kamuntalan diha. Lanog-lanog gihapon siguro ang amplifier ni Brother Rick Sinoy. Anya salamat sa paglab ug pagpray. Anya sad si Brother Johnny Mar Kalapuan. Dong Johnny, may gabi nimo. Salamat sa pag-heart ug paglab. Anya po si Sister Ria Katamko Alburo. Salamat po sa tulo ka mga heart gisend nimo Sister Ria. Anya ni pagyod si Brother Rodolfo Bantilan. Mayong gabi na po ninyo Brad Libby o Brad John o Happy Sabbath watching from Hiloktugan, Kananga, Liti. Okay, may gabi sa tanang taga Hiloktugan, Kananga, Liti nga nagtanaw karon og naminaw sa ato nga programa. Kanya niya po, ni pagyod misay si Hernan Pansoy, nakapuyo ko diha. Sir, sa Nailon, Bugo. Kana dool ra kay walking Dool ra distance kayo. na magani og kuan sa namutangan malakaw ra pod nimo. Na mga taga Nailon diya, mga hilig, mga mulihon ay daghan diya sa Nailon. O niya po si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath to everyone and God bless.
Good evening. Okay, good evening, Sister Alma. O niya, ato sa ning ablihan ang pikas nga screen. Ato sa ning tagdo ning mga higala na to nga nag-love sa ato nga programa o niya nag-like pod ato ning pagbasahon. Niya si Sister Jenaline Lumuntad, Roth Necesario de la Cruz, Angeline Mendoza Matias, Scout Ranger Senior or Sagani Aracia, Edward Generías, Ronilo Itang, Gregorio John Toling Pikit-Pikit as Senior. So may gabi niyo ba John? Alma Mahait, Ay, Alger, madam, ay gabi nyo din ha, madam, sa daha diyot, no? Salamat sa pag-view, madam. Alger Lipon, sa komponid, ito po ni sa Iligan. O niya po si Jaima Alipalam. So may gabi ni mo, Sir Jaima. O niya Eriksa Sinoy. Ito ni mga silingan diya sa Poroxais. Jojo Cordoba. O niya po si Vina Kamay. Ito po ni sa Compostela. May gabi ni mo, Sir Vina. O niya Michael. Compostela Cebu, dili Compostela Davao. Compostela Cebu. Michael Aurora. Anya Herrera Jolie, ato ni nga mabtikon o malasigon nga barangay councilor diya sa Mabulis. May gabi ni mo, Sister Jolie Herrera. Anya niya po, Siria Katamko Alburo, Junimar Kalapuan, Ila Lipalam, Joandel Sarol, Lovelid Alburo, Lowell Nodalo Estrira, Liz Livan Elosorio, Gay Marie Kalapuan og Merifel Vargas. Okay, arita sa mga higala na to nga nag-like ato ning basahon. Okay, ni si Brother Ronilo Itang, Mary Grace Mongkada Mainit, Tomailo Linad White, Emily Dilaw Hilig, Rolds Soto Tams, Gerardo Lobitania. So good evening ni mo Brother Luloy, uban sa tibok ng family ngadto kang Pastor Randy Suson. So good Dade, evening may tanan. gabi inyo diha sa Australia, dade. Kumusta ka? Uban sa imong pamilya. Nga, kumusta po ni Pastor Randy Susun uban sa imong pamilya? God bless ninyong tanan diha sa Australia. Okay niya po si Nadel Ali, Rodolfo Bantilan, Antonio Etorma. O niya po si Brother Anisito Priscelias. Okay, may gabi ni mo diya, Brother Ani. O niya ato ning tanawan pag yun, di pa'y ato nakita din ni. Niya sad si Brother Domingo Bonokan, mayong gabi ninyong duha sa station Badlib o Barjon sa gihapon. Akong igreet og maayong pagpaminaw sa pamilya ni Brad Pedring Carabio uban sa iyang kapikas na si Sister Bibi Carabio og ni Inday Metz Carabio. Salamat Badlib, salamat po kayo Brother Duming Bonokan, may gabi diya sa imong Bible students, no? Mga Carabio family. May gabi ni mo diha ni no, uban ni ng purit no, Ma'am DC Bunukan ug Ma'am Ethel Bunukan dong Dominic. May gabi yung tanan diha. God bless, God bless. Okay niya sad si Brother Jerry na Ilon. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Jerry. Nga ato ning dalikatan pagtanaw higala ato nga messenger. Ato ning basahon kay mga higala na to dire, ang uban nag-message, ang uban nag-like, ang uban nag-heart. Okay, ni si Sister Nike Somalinog. So may gabi ni mo Sister Nike. O niya po si Brother Rufino Moreno. Thank you kay Brother Rufino. O niya ato po nakita din si Sister Ginny Rama Fermin sa Negros ni. O niya po si Rolls Soto Tams. Ato po nakita si Sister Remedios Diheto. Sister Miding, o niya siya mensahe. Hello Brad, happy Sabbath. Ninyo oban ni Brad John. Di anapod mi naminaw oban nila ni Samuel, Linda o Luciana Nugra, Brad Libby. So thank you kayo no. May gabi Sister ninyo Miding. diha ng Miding na po diha ng Luciana Permina Minaw nya. Kumusta sa diha ni Brad Soul? Kumusta ni Dong Ray? Nya, kumusta ni
Sir Tony Aplacador. Sir, kumusta ka uban sa imong pamilya? Unya sa atong mga magtutudlo dinha sa dams, no? Salamat sa inyong maayo nga pag-amuma sa mga estudyante. Okay, niapod si Ma'am Emeline Sigarino. Ang iyang mensahe, good evening and happy Sabbath mga kaigsuunan. So may gabi ni mo, Ma'am. Anya niapod ato ning tanaw niapod si Hinley Ibo, nukad po ni sa Balanban. Okay, good evening nos tanan taga Balanban nga nagtan-aw karon. Yes, Brother Nilo Itang. Anya niapod si Sister Ginalyn Lumuntad. Ang iyang mensahe, mayong gabi Sir Libby and happy Sabbath. So happy Sabbath also Sister Ginalyn. Anya thank you kaayo. Makahimog ya po mahigala sa pagpasupot og mga mensahe. Niapod si Pastor Hill Edoliverio. Happy Vesper to all Adventist members. Keep on courage to all campers nga tuwa sa Ocoy, Santa Fe. Mga pads di ami sa covered court sa Lambusan, closing program now sa atong wali dire. Okay. Thank you sa wa ka dito information. camping, Pastor. Kung sana kay resultas camping ron Brother John nga nagbunok ning uwan. Mao lagi. Ganina dunay nag-live si Brother Noel Cristal, nag-live ka ganina pero dili pagkaayo taas. Medyo dili man siksikan kay lapad po ga ilang area pero kita nako nga enjoy gyud ang atong mga batan-on nga nagcamping. Okay no. Di pa gyud siya mensahe. Ugma dayon nako balik dito. Ugma siya balik dito. Okay, thank you kayo. Ugma Sabado, mugika ni Pastor Kadaon. Makaabot ra gini dito sa iyo. Ato ning tanawon niapod si Sister Bina. Kamay na mo ni siya kustan man sa una. Yes, so si Davina, ambot ka ila pa ba kung Daymidas iyang dagway ug makita mi Brother Libby kay nanambok man daw. Ni gwapa no siya mo. Amo ba? Makaila gyapon ko kay sa una gwapa man to karon ni gwapa na gwapa gyapon mailan day gyapon ako. Biyuda ba dyan? Ha? Sayong na biyuda. Oh, mao ba sagdi lang kay may second chance pa man na. Day. May gabi mo diha. Salamat sa imong kuan ha. Salamat sa imong pag-view. Balik na siya sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Amen. Ya duawa mi diri day. Para nga magkit-anay ta kay para ba pod nga atong mahinumduman ang atong mga kagahapon ug kaniadto sa nag-Bible study pa mis inyo ni Brother Libby. Oh, di ba? Kanana si Papa nimo na magitay mga hinumduman gyud sa atong mga inunta kaniadtos mga kanang bata karon bubatan una. Anya ayang mensahe kon siya dinhi, good evening ninyong duhaya og Kuya John. Good evening day. Oy, na si Bantayan Island siya. Bantayan Island. Nakakuha. Ila Manoy Greg manang sili. Okay. Nakakuha din na ron. Higayon di kaday sa camping di day. Awa naman siya guben ba John? Lagi Oo. Balik mo gani siya sa pagkadaga. Asa na siya gusto mo adto? Bisita siya. Pila ba kabuk ilang anak siyang husband, Brother Libby? Ito'y anak ani ni Bina. Kanya niya po si Brother Sammy Kuiba. Mayong gabi ninyo duha kuya, naminaw mi Ira. Okay, salamat kayo. Dong Sammy. Sammy ha. Sammy Helboy na, Kuiba Helboy na. Anak ni Saling. Mari. Okay. Ato ning tanaw ning uban ni apod si Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa pag-pray. O niya po si Sister Elsie Pitogo. Ako i-greet ang pamilyang Flores diha sa Laaw nga kanunay nagapaminaw kada gabi sa programa ilabi na ni Manoy Paul Flores. Okay, salamat kayo no. Sister Elsie Pitogo or Brother Amay siguro kay murag mo inagamit sa kang Sister Elsie. May gabi no Brother Amay. Salamat kayo no.
sa mga Flores sa family diha sa Lao, Bourbon, Cebu. O niya pagyod atong tanaw niya pos Nadil Ali. Mayong gabi ninyo diha Brad Levi o Brad John. Mayong pagpaminaw sa tanan, labi na sa akong pamilya, Wilina o Gigi diri sa Basi Samar o sa akong mama Flore Lecciones Daitol sa Italy. Yan din ang sinodin, anak ni Star Flore Lecciones Daitol. Okay, niya po si Brother Janre Punay, Monterdi Punay. Salamat sa pag-ampo, na-disgrasya ko maayo, na-disgrasya ko maayo god pagkatumba sa kawayan, tangtang ang headlight sa motor, guba ang atubangan, maayo na lang, hinaira akong dagan, natumba man tuod pero nakadagan pa man ang motor. Uy, Isa ragod. Salamat sa pag-ampo na disgrasya ko. Unsay kuan ani, unsay hubad ani. Kay salamat sa pag-ampo na disgrasya ko, so magiampo ka nga na madisgrasya ka o ampo nga unsa di salamat sila sa pag-ampo na disgrasya pero wala gyud baon sa siya. siguro ingnon ta na lang ana, so di kay ko kuan familiar sa sentido sa kuan mensahe. Pero ingon Kaya ana, bita ni magbiyahe ba dyan ay matumbag kalit? oh ingon ana gyud na, ingon ana gyud na Brother nga Alvin sa una. magbiyahe ta na ma-encounter nato nga problema. Oo. Okay, ato ning tadawon, ato na tahigala sa pagtubag sa pangutana na, pero makahimog yapo mo sa pag-send og mga mensahe kay ato nang isalo ito basa karong taon-taon. Atong ihatag ang panahon ni Brother John kay taas-taas na atong time. Lagi Brother Levi, gamay na lang kaayo ang atong oras nga nabilin sa ato nga kuan, sa ato nga kusog lagi mo dagan ang oras. Anya kuan na alas 6:33 na. Okay, ato ning basahon ni. Okay. Punong na mo sigig pangilad dinha sa radyo, sir. Wala naman na ang adlaw igpapahulay kay gipahunong na Osias 2:11. Unya wa naman na taga og bili ni Kristo kay iya manggilapas Juan 5:18. Gabaan mo sa tao, sir. Si Rinaldo di ay ni. Okay, daghang kayong salamat, Brother Rinaldo. Ako usa dadon ang imong hunahuna ha, kay imo mo din hunahuna ang nangilad nami dinhi sa radyo bahin anang adlaw ipapahulay kay gipahunong na unya wa na tagaig dili ni Kristo iyang gilapas na ang Osias 2:11 og 5:18 Juan imong gikuan nya magabaan mo staw. Nahinumdum ba ka sa diha nga si Ginoong Hesus gilansang didto sa cross? Nangindahay siya, nangalyupo siya sa amahan. Iyang giingon nga amahan ko, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Karong gabi una, ako lang slayran og jutay ang ipamulong sa atong Ginoo. Moingon lang ko, amahan ko, pasaylua siya sa iyang gipamulong, kay wa siya masayod. Ang tinuod pagkasulti, dili na pagpangilad, nga gipasabot mo bahin sa adlaw nga igpapahulay. Pero kung maunay inyong paghunahuna ug pagsabot, there's no big deal para namo. Nganuman, tungod kay nasayod mi nga daan, nasayod ta nga daan, nga ang kamatuoran na gani mo'y atong isulti na ay mga tao nga dili mo dawat ug dili mo tuo. Samtang kining mga tawhanaa dili mo dawat og dili mo tuo sa kamatuoran, ang ilang tuhuan ani ang bakak na ang dili kamatuoran. Mauna nga ang ila kutubra sa mga pangatarungan apan wala gyoy kamatuoran. Kanang gihisgutan nimo sa Osias 2:11 ug kining Juan 5:18 ato ni nga tan-aw na gamay na malanta og oras, pero sagdi lang og dili gani ni masingagaw karon atong tagaan nig higayon sa sunod og dili masingagaw. Kining bersikulo Brother Rinaldo,
dili man ni ingon nga kuan, dili man ni ingon nga karon pa ni naabot dinhi sa atong programa. Sa makadaghan ng panahon ug higayon nga niabot ni ug unya sa daghan na sang panahon ug higayon ato ni nga gipasabot. Wa lang pod ko kahibaw kung bag-o ka pa ba nga nakapaminaw sa ato nga programa ug maoy hinungdan nga wa gyud nimo gihapon masabti kining bahina bisan ato na ni nga gipasabot. Tanawa ug dili gani namo ni makuan Brother Rinaldo, no? Brother Rinaldo, siguro makakonsidered si Brother Libby nga matubag ni og padayon ugma just in case kay taas na magkayong atong oras. Kining Osias 2:11 mao ni ang gihimong scapegoat sa mga tawo nga mga Sabbath breaker. In short, mga Sunday keeper. Nganuman, tungod kay ila gyud ni nga paborito kaayo nga bersikulo taliwala sa ilang pagkawa pa makasabot ining bahina. Akong basahon na, og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay. Tandaan nato, unsa maning mga kalipaya tanang kalipay nga gipasabot dinhi nga pahunungon kay nganuman kay kung imong basahon sumala sa kinini ang mabasa sa Biblia nag-ingon kung dili ang iyang kalipay anaa sa kasuguan ni Jehova ug nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabii sumala sa Salmo 1:2. So kalipay, ang gisgutan pahunungan ta ng kalipay, unsa maning mga kalipaya nga pahunungon. Pero dili ta dinhi kay igpapahulay ra may imong gidakop dinhi. Ang iyang mga piyesta, ang iyang mga bag-ong bulan, o ang iyang mga adlawng igpapahulay og sa tanan niya nga maligdo nga pagkatigom. So ang igpapahulay sa bawat pulong diri importante man unta ni nga masabtan nimo ni Brother Rinaldo. Pero imo lang gyud nga gi-quote kining adlaw ipapahulay pahunungon ko ang iyang mga adlaw nga igpapahulay. Ang pulong nga iyang ug ang akong aduna nay dako nga kalainan. Tandaan nimo na Brother Rinaldo. So kung nagtuon pa lang unta ka sa husto or insakto nga pagtuon, dili ka masangit aning Osias 2:11 nga imong ipatuong nga gipahunong na ang adlang igpapahulay nga ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo. Tanawa, gipahunong na mo imong pahunungon ko ang iyang. Kung imong basahon ang gihisgutan, sumala sa mabasa nimo sa Biblia, ang gihisgutan dinhi sa Isaya sa kinini ang Ezekiel 20:12 o 20 nag-ingon sa 20, "And hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God." Malinaw ang ingon, "And hallow my Sabbath." Wa ang kini ang gisgutan ni pahunungon ko ang iyang mga adlaw igpapahulay. Ang akong ug ang iyang dako kana og kalainan. Karon unsa maning nga igpapahulay nga pahunungon sa Ginoo Brother Rinaldo uban sa tanang mga Sunday keeper nga mga Sabbath breaker? Kung atong basahon ang Levitico 26, 34 ug 35, ang pahunungon iyang mga adlaw igpapahulay nga pahunungon dili nang ikapitong adlaw nga iyang igpapahulay Diyos Ginoo anhalo may Sabbath. Ang pahunungon sa Ginoo kanang gitawag og agricultural Sabbath. Igpapahulay sa yuta pamati iragod niyo sa 20 sa Levitico 34 ug 35 para makuha bagud nimo niya. Onya ang yuta mahiagom sa iyang mga tuig nga igpapahulay. Iyang mga tuig nga igpapahulay. Unsa man ni siya? Mo nagisgutan sa Osias 2:11 pahunungon. Nganuman, kining gitawag og agricultural Sabbath maunay gipahunong kaysa matag ikapito nga tuig dili man ang yuta kultibahon.
Muna gipahunong na siya. Ug imong basahon sa 35, samtang nagahigda kini nga biniyaan kini may pahulay bisan sa pahulay sa wala niya mahiagumi sa inyong mga tuig nga igpapahulay sa nagpuyo kapakamo ni ana. Kini tinuig man ha? Gitawag ni siya og yearly Sabbath or agricultural Sabbath. Mao ni siya ang gipahunong. Pero kanang igpapahulay nga ikapitong adlaw, wa gina gipahunong, nagpadayo na siya. Kay kung imong basahon ang Levitico 23:3, gisulti man gyud na, gibasa na nato nga nagingon, this law will never change. Muni ang gihisgutan. Karon ang imong gimin nimo ang sentro hinuon ani. Wa nimo huna-huna og sabta ang gipahunong, pero ang wa ipasabot. Muy imong gisabot nga kananaa nga gipahunong na. Ang gipahunong kadtong mga tinuig nga igpapahulay alang sa yuta. Dili nang ikapitong adlaw nga giingon sa Ginoo, halo may Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Ezekiel 20:20. Sa 22 sa The Living Bible ug imong basahon nag-ingon and I'll give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Lahi nang matag ikapitong adlaw nga igpapahulay, maunay iya sa Ginoo. Kung imong basahon ang today's English version, sumala sa Herbihuanon 4:9 nga kini siya nagapabilin ang ikapitong adlaw alang sa mga katawhan sa Dios. Busa taliwala sa inyong pag-ingon gipahunong na ang Biblia nagpamatuod, nagpabilin kini nga gitagana alang sa mga katawhan sa Dios. Kung ang gitagan-an ining adlaw ang mga katawhan sa Dios, unya wa mamo nagbantay ining adlaw, makapaduda na gyud kung kang kinsa mo nga mga katawhan. Ang Isaiah 56:2 ug 6 nga ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay. Kung ang alagad sa Dios ang nagbantay sa adlawng igpapahulay, makapaduda kung kang kinsa mo nga mga alagad kay wa mamo magbantay sa adlawng igpapahulay. Malinaw, Brother Rinaldo, o pamati iragod ni ang gihisgutan dinhi sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16 ug kini ni ang 31 dinis The Living Bible. Kung basahon niya para nga makuha gininyo ni ang gisulti din Lucas kapitulo 16 versikulo 4 versikulo 16 ug 31 4:16 niya kung basahon na sa 4:16 nag-ingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Ginamit ang kasulatan sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus, maingon nga kining programa inyong gipamitian, ginamit pud ang kasulatan og unya nabatasan og nakinaiya ni Kristo nga sa matag adlaw Sabado tuwa siya didto sa sinagoga o kung simbahan. Karon kung atong ilandi ang inyong batasan ug ang batasan ni Kristo, dunay dako nga pagkakaiba. Kay si Kristo Sabbath keeper samtang kamo mga Sunday keeper. Si Kristo kananaan nga Sabbath keeper pero kamo Sabbath breaker. Makapatingala. Karon niya, kung imong basihan kining Usias 2:11 nga gipahunong na, ngano pa man nga nahimo pa mang batasan og kinaiya ni Kristo sa matag adlaw Sabado moadto siya didtog simbahan nga unta gipahunong naman. And how come sa panahon ni Kristo na ay mga tao didto nga iyang gitudloan sa adlaw ipapahulay kay gipahunong naman kaani? Busa kun imong basahon dinhi sa 31 nagingon, then he returned to the Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday.
So dili gyud na mahitabo nga mohaom ang imong hunahuna nga gipahunong na kay gikan sa kanang Nazaret mibalik siya dito sa Capernaum og unya every Saturday tuwa sa simbahan ang inyo every Sunday. So Brother Rinaldo, hinaot pa nga ang pulong sa Ginoo imong nasabtan, mahayagan ka kay wa ra bagi luna dito sa gingharian sa langit ang mga taong masinupakon hinumdumi ka na, ha? Walay luna dito sa langit. Karon, tandaan nato na pag-ingon gyud dinhi sa balaang kasulatan nga nabatasan ni Kristo. Unya nag-ingon ang Juan 10:27, ingos Kristo, ako nakaila sa akong mga karniro og sila nakaila kanako og sila nagsunod nako. Ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. Makapatingala si Kristo Sabado unya ang inyo Domingo. Unya kay ang mga iya ni Kristo nagsunod man kang Kristo. Wa man na mahitabo nga napadayag sa Biblia nga ang si Kristo nabatasan yang adlaw Domingo tuwa siya og simbahan tuag sinaguga, matag adlaw Domingo adlaw gyud nga Sabado. O kanang imong gihisgutan sa Mateo 5:18 nga wa na tagaig bili ang adlaw ipapahulay ni Kristo, sayop ka. Tan-aw ragon nganong na-charge man si Kristo sa mga parasiyog iskriba nga gilapas niyang adlaw igpapahulay kana tungod kay ang adlaw igpapahulay naa pa nag-exist pa kay kung gipahunong na ugwa na dili mahitabo nga ma-charge siya nga gilapas niya ang adlaw igpapahulay. Unsa may basihan sa mga parasiyog iskriba nga gilapas kuno ni Kristo ang igpapahulay tungod kay si Kristo nag-ayo og mga masakiton. Mo nay paghuna-huna sa mga parasiyog iskriba nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay kay nangayo siyang masakiton. Mao na nga kini di ang puntuha sa inyo, inyong gidapigan ang mga parasiyog iskriba nga miakusar kang Kristo. Nga gilapas na ang adlaw nga igpapahulay. Pero huna-huna ra na sa mga parasiyo o sa mga iskriba nga nalapas ni Kristo ipapahulay nga naman. Ang Mateo 5:17 ingon si Kristo, ayaw mo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, mianhi ko dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Awa mituman si Kristo sa kasuguan. Unya ang Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya nahimong malinapason sa tanan niini. Atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay kay mao man inyong hunahuna. Karon ang naglapas naglapas man sa tanan. But bang ipasabot nga si Kristo malinapason? No. Ingos Kristo wa ko miyani or pagbungkag sa kasuguan kundi miani ko dili sa pagtuman. Busa Brother Rinaldo, mamalandong ka sa pulong sa Dios nga nagapanuktok sa ganghaan sa imong kasing-kasing, ablihi ang ganghaan sa imong kasing-kasing, pasudla ang pulong sa Dios ug unya magakinabuhi ka uyon sa kabubuton sa Dios. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw pagpasabot nining mga bahin na. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. Salamat po sa pangutanan gipadangat dinhi ato sa ning tan-awon mga higala ang mga mensahe ato sa ning basahon. Okay ni si Adong Sincere Malinog, may gabi nimo Adong Sincere uban sa imong family. Unya niya pod si Pastor Hill, kusog ulan diri dapit sa Lambusan, trip schedule sa Island Dagnaya 11 PM 1 AM. Okay, hatag sa schedule. Mayong pagpaminaw sa pamilya nimo Brad Bob Rituya diha sa inyong dapit. Ingat kamo kay magkakusog pa ang ulan hangtod 9 to 10 PM. Okay. Anya ato ning lilion makadiyot mga higala ang mga mensahe. Ato nakita dinhi si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby. Yan po si Brother Jake Malinog. Good evening, brother. Happy Sabbath. Yan po si Makrita Roidas. Salamat po kayo, Sister Makrita, sa pag-pray sa ato nga tulumanon. Kanya ato ning lantawon mga higala ang mga
kahigalaan nato nga nag-like, nga naglabang uban. Niya si Wellskim ML, Lovely Dihito, niya po si Brother Ralph Lutsabis. May gabi ni mo, Brother Ralph. May gabi rin Adong, salamat sa pag-view. Mo text ra ko rin mo dong. Anya niya po si Selber. Anya ato po nakita si Ma'am Emily Dilaw Hilig. Anya niya sad si Eileen Pantalyon Labadan Masyon. Anya niya po si Antonio Itorma. Aritas mga nahidugang nga naglab mga higala. Ato ning pangbasaw nila ngalan niya si Ivan Raiko. Kanya niya si Soton Fakats. Kanya niya po si Ma'am Gay Charis Lopez. Niya sa dato nakita si Dar Byrne Roby Batchancela. Niya po si Leonidas Tayom Sumalinog. Sister Maridel Di Erio. Kanya niya po si Chu Andel Sarol. Niya po Leslie Elosorio, Merifel Vargas. Muna mga nakita nato mga igala. So magpadayon ta adto sa unahan. Ang pangutana naghisgot nga murag awhag niya nga punungon na nato pagpangilad kinagtuo siya siguro nga ilad ning ato, no? Ato ganing gi awhag nga ato nga mga pangutanang ipadangat nyo diri amo nang tubagon sa Biblia. Kay ang Bible mao gani atong gituhuan nga maoy sukdanan kon ang atong pagtuo na insakto bagwa ba. Karon may tungod sa adlaw ng igwapahulay atong sukdon sa Biblia. Unsa may gitug-an sa Biblia? Kay sa Juan 17:17 ang atong mabasa diha nag-ingon si San Juan, balaana sila pinaagis kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Kung nagtudlo kas klarog tin-aw kay pulong sa Dios kamatuoran na. Unya sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lambda gikan sa Dios ug mapuslanon kay sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ato pa ang kwalipikado nga pagtulon-an mga higalang gitudlo sa mga tao kanang pagtulon-an nga naas Biblia. Kay ang atong pagtulon-an wa sa Biblia delikado na. Muna'y giingon ni Ginoo sa Marcos 7:7 nga kawang lang ang atong pagsimba sa Dios kay ang atong pagpanudlog ang atong gituman mga pagtulon-an nga hinimo lamang sa tao. Wa gani sa Biblia nga pagtulon-an hinimo na sa tao. Ug kung ang iyas tao mo itong gisunod dili iyas Ginoo, kawang lang ang atong pagsimba sa Ginoo. Nabakas Biblia no nga nagsugo ang Ginoo Domingo igapahulay? Wa ra ba na sa Biblia? Kay bisan ang mga scholar nagpamatuod nga wa gitay mabasa nga nagsugo ang Dios. Bisag usan lang ka bersikulo nga nagsugo ang Dios nga Domingo na ang adlaw igapahulay og adlaw balaan, wa. Pero gitudlo na sa mga tao karon, wa sa Biblia. Amo na pagtulon-an nga way klaro mga higala. Nga naman kay gipanudlo pero wa di sa Biblia. Wa mabasa sa Biblia. Sugo lang sa tao, dili sugo sa Ginoo. May tungod sa adlaw nga igpapahulay. Niya siya gibasihan mga bersikulo. Ilad ko no kay sa Oseas 2:11 naghisgot man gipahunong na o pahunongon na. Daghan ba ining gipahunong dinhiyo? Ang atong basang na atong klarohon para nga alang sa mga way Bible makahibalo po sila unsay nakasulat dinhi sa Oseas 2:11. Mo ni ang mabasa og pahunongon ko usab ang iyang tanang kalipay. Tanang kalipay pahunongon. Unsa pa gyud? Ang iyang mga pista
pahunungon ang mga pista. Ang iyang mga bagong bulan, ang iyang mga adlaw pahulay, mga sa tupadaghan diyang mga igpapahulay, mga adlaw pahulay, og ang iyang tanang mga maligdong pagkatigom. Unsay pahunungon ni Gala? Mga adlaw pahulay, kanang mga igpapahulay, kanang mga igpapahulay sa mga pista. Pahunungon ang pista, kay matag pista nila, igpapahulay man na. O niya, naa sila'y balaang panagkatigom, panahon silang pista. O niya, maglipay po sila, panahon silang pista. Pahunungon na, kanang mga adlawng igpapahulay. Way apel bayaan na ang adlawng pahulay. Mga gunigsutan diri. Unsa man ning adlawang pahunungos Ginoo? Mga adlawng pahulay, mga adlawng pahulay sa mga pista. Ano madagham rin pista ng Israel? Daghan oy. Ang unang bulan nila, Pitsa 14, gitawag nila na og Passover, Pasko. O niya, pagkaugma na, 7 na kaadlaw, Pitsa 15, ngadto sa Pitsa 21, gitawag lang nagpista. Pista nila ha, tinapay way lebadura. Pero unang adlaw, silang pagsaulog, Pitsa 15, magpahulay sila, wa sila trabaho, walang pagkatigom. O pagkapit sa 21, o niya ka ng mga pitsa higala, di man na kay unsa ng pagkasultiha. Sa Mars birthday na to ba? Dili parehas ang atong birthday. Ang pitsa 3 sa Hunyo, pagkasunod tuig, ibutang ta karon tuig Lunes, pitsa 3, pagkasunod tuig din na, Lunes, lain na na. Pero ilho na to ng birthday na to. Mo sa nilang pista sa una. Bisag unsang adlaw matumong ang Pitsa 15 o Pitsa 21, magpahulay sila ana. O niya anang tibok simana ilang kaunon, tinapay way lebadura. O niya sunod, maghihap og 50 ka adlaw gikan sa tinapay way lebadura. Gitawag lang Pentecostes. Pahulay na po sila may trabaho. Pag ikapitong bulan, bulan sa Tisri, unang adlaw sa ikapitong bulan, gitawag lang pistas paghuip trumpeta. Wa po na sila trabaho na, nasa balang pagkatigom. O niya, pagka Pitsa Gis po na, gitawag lang Atonement Day. Magsugod sila sa ulog pagka sunset sa Pitsa Gis. O niya, kutob sab sa pagka sunset sa Pitsa 9 o pagka sunset Pitsa Gis, mga higala. So, muna ilang pagsaulog sa una. O niya, pagka Pitsa 15, gitawag na po ganang Feast of the Harvest o Feast of Tabernacle. Ang sa buhaton ng adlaw, ang ilang buhaton, anang pilimirong adlaw yun, Pitsa 15, na sila pahulay o balang pagkatigom. Unang adlaw silang ilang pagsaulog. O niya, ikawawang adlaw, ana higala, Pitsa 22, wala po sila trabaho, pahulay po nila, o niya na sila balang pagkatigom. Sunod hanggang yung subaryon, mga adlong igpapahulay sa mga pista na ibala ang pagkatigom. Maunay giingon sa Oseas 2:11 nga pahunungon sa Ginoo. Kay diri pod imong tadawon sa Hebrehanon 4:9 na may nagpadayon. Unsa may nagpadayon diha? Hebrehanon 4:4 ug 9, ang ikapitong adlaw nga pahulay, nagpabilin pa, nagpadayon pa alang sa mga katawan sa Dios. Naigipahunong nasa'y nagpadayon. Ang gipahunong, ipapahulay sa mga pista, o katong ipapahulay sa mga ilang mga agricultural sabat nila, gipahunong to, pero ang nagpadayon higala, ang adlawng igpapahulay nga iyas Ginoo, nga ikapitong adlaw sa simana, muna nagpadayon, magpadayon na anton sa bagong langit, o sa bagong yuta, mga higala. Okay, niyasas dung Britoya, maayong gabi ninyo dong, og hapis Sabat, taga Tuburan na si Henley Ibo, Tuburan na niya po si Hyacinth Chung Bakiro Hayak King, niya po si Silver. Wala tayo pa ng pagbasa higala kay ang time na to may abot na yun, no? So niya atong tension sa detail. Mga higala, magampo kita, dalampanan ka nga Diyos sa walay